Ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom sa matag usa kanato nga magtinarong gayud kita sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Nag-ingon sa Salmo 118 bersikulo 20. Kini ang ganghaan sa Ginoo, ang mga matarong lamang ang makasulod niini. Kinsa ang makasulod lamang sa ganghaan nga iya sa Ginoo igsoon? Kadto lamang mga matarong, kadtong nagbuhat sa kabubuton sa Dios, kadtong nagtinarong sa ilang pag-alagad ngadto sa Ginoo, kadtong nagtinarong dinhi sa kalibutan nga wala sila laing gisimba, wala sila laing gialagaran kun dili ang Dios lang. Ang dili mga matarong igsuon, dili gayud makasulod niini. Ang pulong sa Ginoo igsoon nagpahinumdom sa tuwa nga ang mga matarong lang gayud ang makasulod niini, ug ang dili matarong dili gayud makasulod niini. Busa igsuon magkinabuhi kita nga makapahimuot sa Dios, magkinabuhi kita nga adunay Kristo sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, aron masiguro nato nga usa kita sa makasulod ni ana nga ganghaan ug dili kita masalikway ni ana nga ganghaan. Busa igsuon tinud-a ang imong pag-alagad sa Ginoo, pagmadasigon sa imong pag-alagad ngadto sa Ginoo ug ampo og salig kanunay kaniya. Amen. God bless sa tanan.